Guys, maghawag ko dahon sa saging kaya akong ibal. Imuna kong balon ba? Para inigputos, dili makisik. Guys, sunod lang guys. Mama nagputos gani guys. Aw si mama, wey. Hindi ko kabalo putos. Tara guys. Kuning balo na guys. Kani siya guys. Original yun ni siya guys. Kay What? humutra baya siya kaayo guys. Humut, uy. Magpuan lang, ilis na ka kahit puan. Magilis na ko kay apin ang oras. Ama, wala akong kilis, ma. Muna Ang original na bag na ko, ma. Bag? Mm. Pasaylo sa tanaka. Ha. Ang ibag sa uban, mabagyod nimo. Aw. Sorry kaayo kay Asa gani, ma? Bakit ako di? wala gyud ta. Pasanton sa tika. Wala ta. Karon. Walang wala gyud ta. Wala problema, ma. Basta ambil ang tumbag kay happy ng oras ba? Asa man? Kini nako. Mura na. Ang ani, kita naman eh noon mga ipit, ani. Ang ani, Sorry lang gyud kaayo. may problema. Wala yung tao ni guys, with bag. Tindog Wala ka para na uso. makaplaster ka. Wala na uso ang mga bag karon guys, mga original na bag. Kaninang taon guys. Sorry lang gyud kaayo na. Maura gyud na. Ang balon? Ang ani, uy. Ang bagay na rao. Sorry lang gyud kaayo. May problema. Problema sa iyo pa man kayo. Dali sa kabaway kay medyo naluya ko ba? Si minaluya ko. Ano naluya man ka? Naluya ko ba? Naluya, uy. Ano naluya lagi ka? Naluya ko ba? Masiro na sad ko. Nga ni, uy. Kuning kamot lang ka para puhon. Dili na ka makabaga ng meat bag. Sorry lang kaayo nga. Mura gyud na naabot sa imong mga ginikanan. Adto na ko. Maha, Na okay ra sa imuha ng meat bag. ang okay lang, uy. Adto na ko, maha. Adto na ko. Sige nak, pag ayo-ayo o sayo og uli ha. Uling taon ni guys. Sorry lang pud kaayo kay wala gyud pud tay ikapalit og sapatos nak. Wala mo nauso ang sapatos.
Lakaw na. Sayog uli ha. Sayog uli. Mga sorry kayo magkailangan lugay kumagay. Akong baon nga akong hatay sa akong classmate kay Luoy man pod kaayo ma. Anong nagdala mo? Nila lang ko. Anong nagdala mo kag saging? Kay kan ba ulan kaayo. Amo na imong gipandong. Sulod. Naapay ko ani tumasudan. Kay ang imong sudan imong gihatag. Sa ganito imong sudan gani ha? Itlog man yata to. Magsudan na yung tag. Kuan, Ginamos. ginamos. Ay lami kayo na eh. Ang kutsara. Mangunaw lang sa ka dito. Wow. Wala na, kay gihatag man ka mo. Anong gihatag man to nimo? Luoy man kaayo. Ha? Luoy kayo ba? Wala sudan. Atin lang iyang sudan. Asin. Nagsakripisyo na lang kag uli diri bisag ulan. Basta mahatag lang to nimo tong itlog nimo. Ay. Uy. Na okay ra na nimo nga ginamos sa mana. Okay lang. Asa man imuhang chikaron? Ano nagilak man ka? Nasiro ko ma. Oh Ha? my Nasiro God. ko. Ibutnan pa yun sa akong classmate og mata-mata. Ambi daw? Ngara mo. Amo na nahila ka kay nagiyaga-igaan day ka. Nagbaylo ay may gon ma. Papel ma. Sige lang kay di man ka maminti zero. Basta maning kamot lang ka study ha. Ha? Unsa man akong pagkapalaran ma. Ano man? Akong bag, knitbag. Akong balunan daon. Akong balunan saging. Akong payong with dahon. Kurot dahon saging. Unsaon man nato nak maamang gedra, maura man gyud ang abot ni papa. Yay kay sila mo. Nay original na bag. Ilang balunan. Original bag yun. Sige lang na. Ang kamot ka eskwela. Sige lang, ang kamot lang. Unsaon man nato. Kita yung mga ipidani. Ipit na gid ka. Ani, ipit na gid kayo. Sige lang nak, bawi lang ta sunod. Ning kamot man gyud kag eskwela. Alam na. Subscribe, like, and share.